Ah, okay. So, hello, what's up, mga amigo, mga amiga, mga pakito, mga pakita, mga senyorito, mga senyorita, ha? Kumusta mo diha tanan? Ha, katong mga igagaw nato diha nga mga walay ngipin, o kanang mga tambok, o kanang mga payaton, o kanang mga dakog mata, parehas nako. O kanang mga kuan, ha, mga lamiingirong, mapya ka tipita siya kanutan langon, ha, mga tunganay. So gini di tanu di kapanalan salam mari mga partner sama na yan na di tanu siya di papakarga sa yang aya farma kan wag ini wag yang aya diliptar tanu na ginan na pala na mga farm ya mamulami na sige inabayaw sige amada to pare utar siya ni buwan niya mana man benar ko yung tadi mangkus ani ni tero na yang lubuto na mga biasa kan na di lang atawan na tunoto ina ni pinakamalaas ritual dito ba rin mga partner, ha? At ituwa mga pitinwa di mangpus. Sige na iya ko na punta lang na miyag karingkal na ko na mga partner push ka nuron sana, pero kumita ka na pero ano yung pura miyang push miyang ruwag yan ay biasa na di lang natawan na inakuwata ko na inuway miyang ruwag katanto ako agwapo asabab sa giyong utakaguguwa po ka na din mapaparo yung mga loks tano di na makapunta biasa kan. Oh, so giyong mga partner pamana tutigira na ano man kapkirawiran no tiro sa miyang ruwa buntalan ang ngiro abu na miya katebe na ha nailain tabog yung uta di mga pus na suka basa yung utawa babaytan no ilain tayo tangi penian na miya kasusu lampide. Wah, na ibu-ibu latihan sagi yang pernah kena open apa? Ini penebuna miya katebe na. No. Ayo di mak. Wah, so gitu aja mga partner, ha? Kata ya itu, dari mga putinus ya. Lagi madi sudah rasa Allah, itu tiswallah. Nah, nakaturun ka. Ano ditero ka mga tanusira. Ayo. Nari may yang puan. To lagi option ni okay ni ako. Amay lab. Ayo. Ato na. Ala kaula wala quwata illa. To na ini mga kerpay. Mga aroy. Nakiubi ni aroy kerpa. Isu tiswala na tiya ka mamasa. Allah haula wala quwata illa. Ari mga partner. Masya Allah. Sugi nga miyaw mata no agi nga mga pagarita no kate dedengan ira nagi nga miya makalala kerpa sutis wallah. Sugi ni mga partner kate kilay niyo na sudisi mataw nagi mutu sa kerep wah kate miya to niya kini may laba awu siya kini akuan sanggupan lagi ay sutis wallah mata ano ni may miya to nagi nga mga kerpa Saya bu. lagi nga mga akuan kakuha sige sa rin mga partner ang mga kerep nasip ko ito sa mga ay do tunotok la hawla wala quwwata nauna ka aduh batayapan sutis wallah dictionary amada kan tak aduh kata mga partner mele ni wag yung ay mamulami siya mga karap sutis wallah kata ya di ba din mga diri alwati siya may ako nagbatan ni tiyo ka
Kata ni Kuman. Allah. Aduh. Aduh, wait, okay di kapotol. Aduh, tunod. So kata, aduh. Ayaw, di ba? Gila ini. So, kata yaki mga partner, milenyo, masya Allah. Sugi ngayon kalata no yukur, huwag, lama nga berkata doon na pemangin na tagi yang mga karpa. Siya ka mamasay niya karpa. Lagi, na di mana, balagi dia sana di mana kuhan. Ano to, gagatusan. Maka na siya ka mamasay niya kuhan. Sutis wallah. So, yung mga partner, ate, kaya masa-masaan yun. So, YouTube if terus tano, yung utatutulan tano, kaya kini ako may laba, usya kini sangupan. Sangupan ako Taman Road. Dia kasingap na siya kaya. So, kita yung mga partner ako. Malo bigay ako. Ay mo tami atong tanong mga karpa. Nanay no ka supada tanong buhay importante na ako. Miya pagilera no yung tami atong na ito mga pagarita no mga karpa kaya mamasaw ta mga karpa lang uno to order. Buwan. Nanay no ka supada tanong buhay sila masano. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.